Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Suna, dili ni mo biyaan kining mountain resort. Oo, Bong. Misakay na siya sa Land Cruiser. Nakalarka na siya. Sundan ako si Bong. Kinahanglan ka mahibaw ko. Unsay abigyan din ang tawanan. Distansya na ako para dili siya magkabatikod ka na ako. Sir, Ngano ba? duha na katao nga pulos ni mo sinaligan, sir. Nga tumba na. Wa ka kiyawian na, sir. Oh. Ngano kuyawan man ko ha, humba? Akining ako, sir, ba nga mangagpas lang ba. Nabalaka lang ko at tingalig. Tingalig unsa, humba? Nabalaka ko, sir, tingalig. Muabot ang gayon nga ikaw sa ang tumbahon. No. Oh. Mao na akong kabalakan, sir. Wa gyud ay kay pagsalig nako, humba. Ay, kuhan mo ko, sir. Pinangga kiti ka. Di ko gustong magpasubo ka. Sip. Di na sip. Tinunan na yun nga ako. Isip tunay nga tao. Isip nga imo kong tao-tao, sir. Nya amo, di ka. Di na ko makakita ka mo nga parehas ni mo, sir. Ay. Salamat, humba. Yes, sir. Ayaw ka balaka. Padakaan ako ang imong bonus. May pay mo, sir, panakan. Sir. Oh, di gyud na may tabo, humba. Nga ako ang sunod nga matumba. Tungod kay karon pa lang doon na nakoy lead. Doon na nakoy person of interest. POI? Ha? POI? Yes. Person of interest? Kung ang kapulisan kung maghimog investigation kalabot sa kakrimen nga mahitabo, kung doon na sila subject, ila na kanang anggaan og person of interest kung POI. Okay, sir. Person of interest. Kinsa man siya, sir. Mahibaw kraon niya, humba. Dili pagkaroon na angay nga akong ipahibaw kanimo. Uy, ano man, sir? Sige, balik. Di pa ko musulti. Period. Sorry, sir. O kining akong lakaw karon, Hmm. usa ni sa paagi nga makakuha pa kog dugang mga ebidensya aron pagmatuod sa akong pagduda. Amo ni niya ito gilakaw, sir. Hmm. Aron makuha ang ebidensya mo pamatuo sa mong pagduda, sir. Mo ba, sir? Nahibaw ka ba og kinsay akong ikahinagbo karon? Ako may pangutan. Wow, sir, eh. Usa sa mga buaya Oh, nga naa sa unipormadong departamento. mo ba, sir? Unsay kapuslanan sa kong gihatag nilang monthly kung ila lang akong pasagdan sa akong mga problema. Usa ka beach resort ang ilang isulan. Usa diya nakasud. Gisirad ang gate. Huston. Ato ko maaki na beach nakat. Basin pa niya. Ug makantanaw ko sa sud ni maong resort.
Bayo kay iniya na kamo, sir. Naana ba mga bisita? Naana, sir. Labing maayo. Problema ko nung sila karon, sir. Oh, nga nung nakaproblema man. Dunay bag-ong gitudlo nga dako og nag-operasyon pakilala. Unsa? Og dunay bag-ong nakasod. Nag-operasyon pakilala. Og sana sa hinungdan nga natumba ang duha nimo ka mga sakop. Mao bateryo. Asa siya? Tuwa sa cottage. Ako gipakaon. Ako tong gidalitan og seafoods. Good. Gusto kong mahibaw kinsa ang mga bagong recruit. Yan ang bagong misod na arde. Yes, sir. Nanawat og bagong recruit. Kay punto niya, ang mga bago wapay sungay. Ug mahadlok pang mahimong buhaya. Mao kanay gusto na kong mahibawan. Kadiyot. Si Humba kini. Hello, Humba. Bad news! Unsay bad news? Unsay bad news, ha? Klaro, ha? Unsay bad news, Humba, ha? Unsa? Tingog, Humba. Tingog. Unsay bad news, ha? Sir, lain na siya ng ang gitumba, sir. Unsa? Kinsa ang gitumba? Kinsa? Si Martino, sir. No. No! Gitumba sa maragsamang paagi, sir. Unsay buot nimong ipasabot? Gitumba pinagi sa riding in tandem, sir. Oh, shit! Shit! Unsa man? Kumpirmado bang napatay, ha? Gidali pa ko nung sa ospital, sir. Oh, shit! Ipaklaro kung buhi pa. Atong tiwasan. Kung patay na, mas labing maayo. Yes, sir. Okay. Bye. Shit. Shit. Ah! Sir. Lain na sad nga mihagba. Usa sa kong sinaligan si Martino. Sorry, sir. Sorry lang. Hatagi kong solusyon. Sir. Imong inegosyate ka na bagong arde. Yes, sir. O siya akong bato, sir. Inegosyate. Doon na si Dawaton. 2 million a month. 2 million a month. Kaya ni mo? Kuan kining. Take it over. I will give 1 hour to negotiate. Sir. Nanay, gipalibot nga puya. Nay nang inhas. Dulo na ko. Manoy? Say, ato di ba? Pwede ta makasot yan. Nahanday taghan na buya? Manoy, pwede ba? Ayaw, ito pa nga sa taak niya. Nga naman, dili na pasulan niya do, delikado. Delikado? Nga naman, kuyaw ka ng tapita do. Mo ba? Kinsa tagiya niya? Drug Lord. Unsa?
Naitaghang tao nga nagtapok. Og naikutsing itom. Boy, patay na yan. Pwede patay yan. Oh, may gipatay. Grabe naman. Naa sa driver's seat. Natusak-tusak sa mga pala. Ang windshield. Og ang nito ay Sarang di kalibutan ron. Kusog lang kay patay. usa ka na sa bisita ni Tatay Bong. Mao ka na siyang ginganag Martino. Si Atina. Hello, Atina. Atina? Tay Bong, imong bisita, ang si Sir Martino. Nakita na akong patay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!